Acosta uban ni Vice Mayor Almonte misugat sa pag-abot sa pilgrimage ni Senior Santo Niño de Cebu sa Dakbayan sa Oroqueta. Ani ang kumpletong detalye. Midangat sa Oroqueta City ang pilgrimage sa replika ni Senior Santo Niño de Cebu, January 31, 2024, nga gihatod gikan sa Dakbayan sa Uzamis, nga gisugat kini nila Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta, uban ni ABC President and only lady na Nef Merle Bandala Acosta, Vice Mayor Aurora Virginia Almonte ug sa pipila ka mga city councilors sa Oroqueta nga sila Konsehal Isaias Claros Jr., Konsehal Noel Undag, ni Konsehal Aileen Taladua, sa gatusan ka mga matuuhong Katoliko ug pipila ka mga empleyado sa pangagamhanang lokal sa Dakbayan dito sa Pilais Bridge sa may 1:30 sa kahaponon. Adunay prosesyon nga gipahigayon gikan sa Pilais Bridge, din gisayaw-sayaw ni Vice Mayor Almonte dala ang imahe nga nagsulob sa susamang dagways ug kolor sa sinina ni Santo Niño nga nagsunod sa prosesyon. Adunay banda aron mahimong sadya ang pagsugat sa balaang bata. Uban nila Mayor Acosta ni ABC President Nanes ug sa mga konsehalis padulong sa Holy Rosary Parish Church aron didto ipahiluna ang naasoy nga imahe. Usa ka santos nga misa ang gipahigayon ug adunay nakahanay nga mga activities hangtod sa tungang gabii para sa sinulog. Pagkaugma February 1 sa alas 6 sa buntag, lain na usab nga misa ug sa pagka-alas 9 sa buntag, ihatod ang pilgrim ni Santo Niño didto sa Looc Plaridel, Misamis Occidental.